Ano? So gano. Ano? Kita ko. Kana. Oh, kana. Sila nag-train, may inanang may Parehara na eh. Ano? Kuha na oh. Kuha na. Dusi. Bali. Kadung saka. Tirin sa timayo ana. No? Naguti dia yun. Nanay. Humok na. Mo may service mo sa mo no? Ano yung service eh. Karagag chicks. Usay laki. Ay, sige. Uy, pagtaas ang ano eh. Asang tadong idang. Ito mo ko ng ubos daw. Allah. Okay, good. Lo, kondisyon na. Ha? Mara day. Ha? Mubog kuan? Kuan ang. Kana. Inay lang. Di ka abot? Pangita nagtasid. Nagnama ko inilis diyet. Ano yung mga kandi? Laki. Murag lahi na id. Baka na usa, murag kana kanay dosin eh. Sige na. Usa na. Guys. Kana usa na. Kani? Tanga ni grasa. Ano kinagpawagtin? Ang usa. Okay ra na hog tani. Ang usa yun guba lang yun pangita dag kapareha na. Lustrid mo na kana atong lustrid din na. Ganda ko mo na. Nang way tiba na itidan dosi. Tido taas na tiba. Wadante? Ang gidadagin na ba? Wadante? Wadante? Atong way pwede na tong way. Pwede na. Pwede na kay. Ano, klaro ron, may isa may trambutso. Na. Sakar de siya, no? 1 to 5, no? Sakar din bawa na gid karon lawak. Kuha niya na yun, gani, para way labad. Sakar mo gid 100. Ang? Kani ah? Ang? Dini gapon din, no? Kinar gid ni lahi ana. Makin na ragid eh. Mamaor ka nag-chassis ha. Yang katong kanan dako. 14. Ayaw pugsag hugot ha. Gasay na Palos ayaw ba? Kaot na nag-train. Isyo na ni mga bata eh. Gut na eh. Kumbati na. Eh? Bol? Nakatanggal lang. Nara yung bolt ako na. Obos ba nakuha na obos? nara. Andi siya na. Uy. Ano ba? Kaya ko lang iwag. Buta sa cellphone boss. Kisa na. Kung nag-charge.